Oo. Tapos anong sinisiring ta ano, nagpapakian na ang bangkohan na BPI ana subsidiary. May na ba ATM din ni sir? Aware pa ATM. Adi nga ni may dali din naghihimuhin kuan. Popay. Mana, gito naghihimo ka. Mopay na lang, okay la. Oo. Ano ting ginihimo yan na? Wala, katapos pala kumangayad. Aw nangayad ka. Oo. Awari ka na yung naging kikuan. Ayan, nagsaritaan na kita. So, amoy ng Little Kimbap Filipino and Korean food. So, adin din namumutang since 1920. Imperial Street, ato dito sa Nyaski, nakanda Jamik. Oy, ay. Ay kita. Adel kan Ramos. Oy, good morning. Good afternoon. So gado na ito kanina na aga ginsaring hayo. Adi kita yan nadapit ha may Barangay Can Ramos. May numduman di dahang patron August 14. So gado na naisaring ano nga maglilibot kita. Ada kay siya nato nga panghidayan anira parokya no. Aminit parokya ito na Barangay Can Ramos. Ngan open na lang nga baga nakitang kita yun binder so kita gihapon panawagan ano parokya ko hinigugma ko bubuligan ko. Oo. And project ano and roof extension estimated budget is 1.6. Amin yung pamahagi ano. Oo. So anira siguro hinikon ano pag extend ano. Whatever you do, think not of yourself but of God. Saint Vincent Ferrer. Ngayon magkakaaden sugad hini. No? Labot lang extension. Magkakaaden sugad hini. Nga siguro amadainin din hi. Oo. So ito kagawas yan na ito na. Oy, hello. Kagawas yan na. Ay anay daw. May na makita ka mo. Papakita ko lang. Amin yun ito na ito na service. Anaton bike. Bagagin limpyuhan ko kanina na aga. Although amo nin liliwanan ko. Ito niya kaliding para medyo kuang kita. Healthy living. Para pa nga ni katoy durupat kanol. Sumaka di kita na didi. Libot kita. Oo, pagingadayan ta pero diri ta maninin libot nga tanan. Iton Barangay Can Ramos may dala mga part. So gaditon may dako nakita na no. Ana may da mga pangaraunan din ni mga tago. Oo. So am din ni eskwelahan, no? Eskwelahan din hi. Don Simeon Street. Imperial Street din nga ito ginbabaybay. So kagawas yun na ito na school, ito mga estudyante dito. Tanawa National High School. Duron din ito na estudyante. Duron kadamo. Hello? Oo. Tuman, may bananak yun dito. Tuman. Kagawas yan na, salit duro ton baga bata, ali mga perpili ka, mga inwaw man haluag. Oo, haluag no. Ay ano ka, saan kay makilala ka man kay ano ka daw ha? Itim ngaran ka di anay ha? Edward taga din ka San Roque, salamat yung pagkita ha. Oo ha, okay Edward, shoutout kita kan Edward. Oo, balik na kita. Oo, daluwag damo estudyante din sa Tanawa National High School. Oo. Edward, shoutout kita kan Edward. Tigkita ngayon niya at vlog. Oo, thank you ha. Aton banana kiyo. Oo, man healthy living, nanuhan si tonuhan. Logad. Oo. So, malibot lang kita ha, malibot. Logad. May dako din nakita niya karaunan. Diretso na lagi hapon ni pagpakilala to nira mga kuan.
parang kita na ha. So diri kita marul nga continuous para ma-maximize naton iton editing. Sulibang ko makita ka mo no, ano papakyanan kita. Adi nga ni may dali din naghihimuhin kuan. Papay. Mana, gido naghihimo ka. Mopay na lang, okay la. Ang imili. Oo, ano ting ginihimo yan na? Waray, katapos pala kumanyayad. Aw nanyayad ka. Oo. Awari ka na yung naging kikuan. Mana, so ka din, pagkahimuhinin, luluto pat niya, ano? Oo. Hiyad ako ito nga daba. Aw, Susumpayan ko pa ito. ano ni mong aran? Maricel. Maricel, mana Maricel. Pwede ak mapakani sunod nga mga adlaw pag himangirawan ta kung pati ano paghihimo ito. Oo. Tapos pati gyapon pagluto. Kada adlaw naluto man kamo ano? Ay diri, may do kami schedule. Aw kada ano tiyo pagluluto. Siguro maluto kami ka 15. Aw yan ang 15. Aw sige babalik kung takamot 15. Ha? Mander subaga interview ha. Ada kayang problema ito kay naluto kami diri kuan. Sugad naluto kami mga alas 11. Hiton Hit aga. aga. Oo. Aw. Eh ba ka kumanikulop na tapos na kami. Oh, amo na. Oh, sige mo pag naghatag kayo oras. Oo. Oo. So mapasog laghap damo lagi pit baga na kuan ano. Baga oo. Sige mana Maricel ano. Oo. So amo ni tiyo kuruanon. Mga lutoon ano. May mga duwinde. Oh. Adi nga ni may doon nagpakasurat ano mga presyo no. Dari ko na palong exhibit. Aw. Susunod ano nga mga adlaw babalik kami. Oo. Gido. Thank you. Mana Maricel awad tungan lang nga nito tira loyo itong bagapagkuan. So mano dinhi mga rumbay. Puros mga paragdabay ni. Mano. Oo, adi nga ni gyapya naghinimo ano. Atakalo yung paghili mo. Awad to kaloyo. Wala ka dinhi ano. Iso. Ay lang, sunod, mabisita ko. It ka ng pagdabalot it aton paghimang raon yan. At aton pagkaburbala baglaan na eh. Ay, okay. Oo. Ini ang TCHI lewat o TSCHI. Awin ng TCHI oo. Ang lagas kanina, himano. Pagpakyan na yung talo. Nakalayap ko na ABS. Paray na. Pinahuway kita. So amoy na yung Tanawan Civic ano? Civic Center. Oo. Di Mano Apple. Hindi niya di Mano Apple. Mapay. Ay. Mano Apple? Mapay. Awad to ni Mano Apple. Hello. Kumusta? May dala na baga nakialayon. Hinilya dadto. Hinilya? Baga warik makuan. So, kumusta Mano Apple? Oo, baga warik makuan sayo na niya nga ranggod. Anyway, nabisita ko like ikaw. Sige. Barangay Holhan Can Ramos. Tuman? Oo, vlog. Hi. Wala ka na. Ay. Hello. Oo. Ano ba itak patod? Man din eh. So Imperyo nga street ini. Ang sunod na iba street din eh. Oo. Ayan, nagsaritaan kita. So amoy ng Little Kimbap Filipino and Korean food. So adin din namumutang since 1920. Imperyo Street ato dito sunod nga skin nakanda Jamik. Masulod kita logod yun. Ano hininta automatic. Na abrido yun. Kung ano masyada kita kay awin din halik Can Ramos and Little Kimbap and Korean kusina no? Tama? Grill o man kausay mamay kala wato hikiber hinong tagihad to din he Imana Gina
So adto dito ni ira ko ano mga mo pwede mga uyab-uyab ano. Hala, salamat. So adto mariago na no para magdit-dit. Pa kanila ka mo ha, little kimbap. Charot. Oo, little kimbap. Yan ang palakpaka kanya iyo. Oo ha, Daddy Maikan Ramos dapit. Thank you mana. Thank you, Bihap. Oo, little kimbap. Oo. Fairness, aircon ba ya? Oh. Oh. Hello. Wala isang kay Tunyo ko na no. Kilala rin tal. So may ada didi sinisiring oy air conditioner to. Diluwat. Ano daw makadikita ano niya? Ano to? Agito. Di man Angela manliwat. Ano yun din eh? Auyola's ice crumble. Oo. Hala, kanina ka mo pang pagkot. Oo. Kanina, adila kami ang barangay Can Ramos. Tagpirat sugad man ito. Tag 20, may Wow. 25. Wow, bungga. So argian ko man ito din ito bataan ano. Oo. Yola tama. Yola's ice crumble. Yes. Oo, di din kan dadjamik. Oo, hikon adto man Angela. Oops, sorry. Adto na. Sorry. Oo, makakadi kita didilot kita. No, abutin ni strip Don Dionisio. Oo, nakaglibot kita, makaglibot-libot kita. Ano? Oo. Ala, gandang raragapak kung ini nga itong liwat bisikleta. Makarawod. Huh? Ay, real. Ano daw? Oo, kadian kita real. Oo, lalagapak. Makadi kita real kay diri taman din malibot nga tanan ano. Adi ngayon ang Cafe Roa man. Oo. Cafe Roa. Cafe de Roa. Abiertos. Kanda Harvey Perez. Kung ma-order ka mo kanda madit an Kim and Crisis bad to. Alnira mga cake. So Cafe de Roa, no? One of these days masulod kita nga da. Alright. Ano parong Santa Isabel Real Street. May dalutuhan. Ang sunod didi ganda mix motor parts and trade. Oo, motor parts. Ang chillin brick ano sara ore nada. Ato dito ganda kinit. Oo. Constitution Street. Awad din yung munisipyo. Kadamano Beach. Oo. Ngan. Siyempre agi yun nato nandidi. Alak sinisiring hayo man ang BPI para may danaton baga guti ay nga kon uy di man nga nigya pwede di karaunan. So amay ni ang Little Juice Food House adin nira mga budget meals ano tag 45 pesos may the burger steak, boneless bangos, fish fillet. Kumusta mana? Daw customer no unlivings. Uy madungan niyo din pa unlivings ano tagpira man niyo ang unlivings. Wala din tira mga kuan. Oo. So kadila ka mo dapit didi ano hamay Don Guillermo no nga na didi ang stickers ano 3 A's.
Oo. Tapos anong sinisiring ta, ano, nagpapakian na ang bangkohan na BPI ana subsidiary. May din na ba ATM din ni sir? Aware pa ATM. O diri ka magkakada ng ATM. So kwan la more on transaction lang, savings, like savings. Pero pwede na mag over the counter. Diri ka maaraw. Pwede ka magpakian na parang ko la. So basahon ta nala ano para inihan na kanan negosyo loan. Oo, negosyo loan pondo. Pero natikan kita dito sa ko banira siring haton nga magkakaaderahin ATM pero more on transaction la for business. Oo, mamay ka lang no. Yan ora kita magpakian na ta zero kita. Oo, sa tingari kita naman. Isugod kita ngadto. Sangkay Tonyo. Sangkay Tonyo. Sige. So, amad to. Nasayad na kita ha. Ang nagpapakayanahan na bangko subsidiary ha. Oh, bangko subsidiary. More on business loan ha. Tapos, nalalagata kita at bisikleta. Kaya baga, pera na yung kanyos. Uy, adi din ininayad oh. Oh, nalalagapak man yun eh. San Marianito. Oo. Aha. Uy. Uy, adi. Usap pa ini ngayong gihapon, ano? Mapakana daw kita. Badaw, ano? Horira din ni. So, di kita ton maaram kung ano ini niya nga buhay chocolate shop. Oo, sorry. Nagpakiya na kita di waray ko na hira dida. Anyway. Okay, so padayin kita. Rumbo. Ay, sulibang ko ngayon ano? Ito na indinhi kanang Kanramos indinhi nga dapit. Oh, di tayo na dumalilibot nga tanan. Tutugpasan kita ini. Ha? Oo. Sige lang kay baga maglilibot-libot gid lagi hapon kita. May datatang gyapon mga lugar nga ato na hingadtuan. But iniina pamasyadala pidal. Baga pidal nito nyo. Lagot pidal. Oo. Lalagapak. Ano ba't aray dun hin? Ini rumbay na ininton sisti. Maram na kamo ini din ni San Martin din ni. Kumbaga hagugil map Iramos Street. Oo. Pero may datanay na hapiton didi. Iging kay mang raw nagad ako. Pero ma-sit down kita sunod man. Amin din hiyanira Lomi House. Nagkaimang raw na kami. May danamon ni sit down interview. Diri pa yan ang adlaw. Oo ha. Mapakan ni kita yung sunod. So amo nagluluto na kami na. So sunod manamoy ira mga panako ti overload it ira di kuan ira Lumi Lumi House. So rumbay lang din ni San Martin Street kumbaga Google Iramos Street kumbaga overload ni yung Lumi Batangas overload mapakadila ka mo didi ha ay lang mabalik kita sunod yan sit nagkastorya naman kami na hantag dumara alagat tag dumara oo nga magkakada kami baga formal nga pastorya. So RHU sukot naman ini kita nga ni ano kung baga nasi nga di ka mo didi man nagto dito Angie NF RHU ini tapos iniliwat ang Rimlet Hotel. Saan kay Tonyo? Oy alaga daw oy shout out. Oh, hikuha na to si Anthony. Si Anthony Pora.
yan, mga karawlan. Bye. Oo, adamaraw na kamo hindi kung tikain na kita. Entonces, masumiter na. Ha? Siguro tala na eh. This has been your friend. From another stars, ng Kitonyo, good night, sweet dreams, mga chup-chup. Ayaw baga naliaw ka ko mo yan na kadali. Okay, bye.